Kanhi boksidor isagani Pumar nga giilang The Little Guns ang nabilanggo karon tungod sa kasong pagpangawat og bisikleta. Giangko niya nga nabuhat ang salaod aron adunay ikapalit sa ilimnong makahubog. Sa Irantang Balita, pinaagi ni ining report. Nagtingkagol karon sa bilangguan ang 49 anyos nga si Isagani Pumar nga gibansagan kaniadtong The Little Guns sa natad sa boxing. Setyembre 2, dihang nadakpan siya pinagi sa citizen's arrest, human masikop nga nangawat og bisikleta sa Sitio Lawis, Barangay Pasil, Cebu City ug gitugyan ngadto sa Station 6. Napaubos na sa inquest proceedings sa piskalya si Pumar sa kasong theft kinsa miangkon sa krimen tungod kay matod pa nagkinahanglan siya og kaniadto og kwarta ipalit og bino. Wa may magunang pagmahay, mahay lang. Ulahin ang pagbasol? Mahay lang. Ano sa imong bisyo ka? Sa una mo kuan ko mo drugs ko sa una. Inom karon inom na lang ko. Na-inquest rin siya, kanya ilusot na po to sa kuan sa korte ang iyang kaso. Sulod sa bilangguan, gipadayag ni Pumar ang iyang pagbasol sa ginangatan siyang kinabuhi karon nga naguba tungod sa bisyo. Nabantog siya kaniadto sa natad sa boxing diin nakaabot na siya sa Estados Unidos ug nakaatbang niya ang mga bantugan nga boksingero. World class boxer. World class boxer. Unsa man nga mga WBC? WBC number kuan ram ko sa una number number 2 nya IBF number 5. So naka-fight yung ka? Sa World Championship sa Beverly Hills, California. Kisa imong na kontra? Dahil sila Clarence Bonsada, Diego Corrales, mga kabat silang Edito Villamor, Andito Banas. Sa pakisusi sa kapulisan, na-deport kini si Pumar human malambigit og kaso ang grupo nini dito sa Amerika. Giangkon usab niyang nahasubay siya sa hiwing dalan dihang nagbase siya sa Amerika uban ang iyang pamilya. Sa higayon nga mahatagan siya og kahigayonan nga makagawas, ipaambit matud pa niya ang iyang katakos sa boxing ngadto sa mga batan-on. Nagapil-apil siya og boxing, then eventually murag na mga daog naman ning apil-apil og mga grupo. Angtod na paingon sa dili maay nga grupo, then wala na yang kwarta, then nakasuhan siya, nadakpan pag siya dito sa Amerika. So mo na na-deport sila diri. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.